Aboday, nalit na sad ka. Wa pa gyud kay assignment. Kap, nahuldap ko, nahuldap. Unsa? O, unya. Unsa may gikuha sa imo? Ang akong assignment. Ang mga pagkatawa gihatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Karisma Beauty Soap, Karisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir! Hoy Gotodo, kalabo mayong buntag kanaton tanan, mayong pagpaminaw, mayong paglanog-lanog, kumbati na punta sa pagpahinsog, nini ato ang kalawasan batok sa mga sakit nga pwede mo pakang sa to ang kinabuhi sa muna ang importante sa malaga nga tayo'y magpalit og magtumar sa ato ang Calabo Baka Herbal Food Supplement kanato dinhi no. Anyway, good morning kanaton tanan. Kumusta ta ninyo diha karon? Og duyog ka sa pagpaminaw diri sa tuang programa Hoy Gotodo Kalabo with drama special at ang ninyo later on kini ang inyo ang DJ Mike Kiling. Og kinyi po yung inyong gwapong taro ay lumping. Kinyi, silo lubabaw. Mayong buntag. Mayong pagpanikatsikan, mayong pagpaminyaw, mayong adlaw, mayong pagpagwapay nyo dyan sa'yo. Kung bakit kanya, huwag nakakaplastar tuod ta, labaw niya sa mga lugar kanya abot sa tuwang pagsibya, kanya ito karong mga orasa. Mayong paglanong-lanong kaninyong tanan diya karon. Sige, kumusta tanin nyo? O ginaot nga sa inyo ang pagpamasada po dusab. O niya, lagsik ang inyo ang panglawas. Dili mo basta ingon nga maluya, mahuyang. No? Labaw niya kung makakitaglig. Wow! Ang lupit to. Good morning, kini aton tulumanon geto kanato sa Jesser Marketing Calabo Plus Herbal Food Supplement kaduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisis pag-inom sa Calabo Plus Garlic kaduna isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, uluyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mo pakgang sa tanang bakterya o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian todas ginama sa Jesser Marketing. Sige, doyog tag padayon sa tuwang pagpaminaw. Tagyapon diri sa tuwang programa o plastar ta sa tuwang paglanog-lanog kung bati ta sa pagpahimsog. Pero usa mo na tuod, lulubaba, aniya sa munang resulta sa tuwang lotong minggawas kagahapon. Sige, pitsa 25. Aniya ang resulta sa 3-digit na to, kabisyo hinigugma, no? Alas 2 sa hapon, 080. Alas 5 sa hapon, 465. Alas 9 kagabi sa 3-digit ni siya ha. 288. 288. 2-digit. Alas 2 sa hapon, 02 and 14. Alas 5 sa hapon, 15 and 03. Alas 9 kagabi, 01 and 27. Okay, mo ka na siya. Kabisyo my love, so sweet ang resulta sa 2-digit na to nga loto. And rita sa to ang 6-digit results kagabi. 8, 9, 4, 6, 4, 7, 8, 9, 4, 6, 4, 7, 4, 7. Okay. Then drita sa to ang 642 and 649 result. Okay, para sa Super Lotto 649 combination 23 16 39 02
47, and 46. Usbon ko, 23, 16, 39, 2, 47, o 46. Sa 642, Lotto combination nato, kabisyo my loves, 35, 15, 41, 18, 37, o 21. Usbon ko usab, 35, 15, 31, 18, 37, o 21. Mo kanang resulta sa ato ang Lotto kagahapon. Congratulations! Kay wala na po'y nakadaon. May na lang yun. At least napatay dyan sa ani, no? Oh. Balato dayon. Kung kinsa sa tuwa, diha karon ng makadaog ni Inisad. Ala, sige. Anyway, makita yung mga interesting kay mga balita. Kanilang bagyong Marwan, kabisyo my loves, nga giasahan nga musulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility or PAR, pero mostly dapita sa Luzon, no? Kung makasinati mga itag pag-ulan, grabing pag-ulan diri to ang dakbayan sa ato ang mga lugar, masa nabot ato ang pagsibiya karon kung diha sa inyong lugar mag-ulan-ulan o ano na siya kining murag yahara na, hungaw na sa iyahang kakusog sa hangin kay grabe super typhoon ni siya sama sa bagyong Odette nga ginasahan sa giasahan sa Pag-asa kabisyo my loves nga mubundak o mo damage sa mga ari-arian, di ba? Yan yung kay pagtagalog bitaw atong paminawon may kiling kay bastos kay sa Bisaya. Ano sa man? Ari-arian, ha? Ganun, no? Kung sa Tagalog, pag-aari mo yan. Pero sa Bisaya, pag-aari rin nakin, pero basta. Ganon talaga pag Bisaya, pag Tagalog, i-translate natin sa Bisaya, talagang marami ang meaning. Hindi na tayo magduda niyan, hindi na tayo maglibog-libog sa mga ganyan dudong kasi naman, alam mo na, ang mga Bisaya talaga kasagaran tayo ay mga intelligence support. Marami tayong intelligence. Anyway, sige mga kabisyo, my love so sweet. Ug padayon tag kung bati na tada dayon karong mga takna sa motor siya ha nga katong mga lugar nga makasinati og grabing pag-ulan di sa inyong dapit diri sa mua sinati na pud tuod namo diri sa tuang dakbayan sa Davao. So namandam na lang pud usab and mahimo mga kabisyo, my loves, no? Oo, kung naganita kasagaran sa mga lugar nga dali ra kayo bahaan, mahimo kumulikas na lang tuod ta labaw na kini mga naa sa mga suba, sapa, dagkong kanal, di ba? So, buka na siya. Magambing ta and anyway, niya na atong drama special diri sa itong programang Hoy Ko Todo Kalabo. Kabisyo, my love, so sweet. So, mahimo magplastar o manukad. Kita sa tuwang panaguban, labaw na sa pagpahimsog, Lolo Baba. Gani, para makamatyak kag makarelax ka samtang minyo ka sa itong drama karon sa kabuntagon. Inom-inom tag kape. Kalabo Plus Herbal Coffee Original o Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca. Kung adi ka mga pipilian ng kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo kaya papatamis niya doon na stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber, so ang pagbawas sure nga daily, dili delay. Kalabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, makabusog, makapaboost energy, makapaabtik sa pinuti ni pare mga kabisyo, my love so sweet, no? Kinama sa Jesser Marketing, available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy, o sa tanang butika sa inyong lugar. Mangkulas og lulad na pa. Tawag na lang ko sa pangalang Lucille. 22 anyos. Bata pa lang ko mangkulas og lulad na pa. Katong gibiyaan ko sa akong inahan.
Nagdako ko nga akong amahan. Ang nagpadako siya ko Nagatiman. O gyalagaan mi pagayo siya kong amahan. Karon nga nagdako og nagdalaga nagkumangkulas. Sa kadugay sigurong panahon nga wala ko makita ng akong inahan. Wala na lang ko niya siya nga makita pa na ako siya pag-usap. Pero katong nawala nga akong amahan. Dito nagsugod ang tanan na mong problema. Og aron inyong masayran ang tibuok nga istorya. Dinhi nagsugod ang tanan. Anya, ate! Unsa may plano, ani? Namatay naman gid si Papa. Saan man nato ni nga padayon ta sa atong kinabuhi. Maski pag wala na si Papa, amang gyapon ko. Nagyapon ka. Ate! Ako panigamot ko nga mangitag trabaho kay para aron masuportahan na tong paginahanglan nun. Ibaligyan na lang natong yuta. Unsa? Unsa day ka? Naguna-una kasi mong o ibaligyan nato ni Yuta. Asa naman ta mamuyo? Ha? Ibaligyan natong yuta. Gusto na inon ka magrenta tagbalay din ha unya. Asa man ta? Ato tagkwan. Ato tag America. Europe. Nga na lang siguro kanindot no atong kinabuhi no kay ngunana na siguro kadaghan atong Yuta. Apan usa lang na kay murag wala mangani ka abot og isa ka hektarya. Unya ibaligyan na hinon nato? Gusto ka maghiwalay Unsa ka di kadya nga. 5 ka hektarya na. Dili man ako sa 5 ka hektarya na. Unya, Dili ay? mo ni nagbilin niya. Ang plano, ibaligyan na lang nato. Dili lagi dong. Dili na pwede Ate. mong ginaistorya kay wani habilin sa atong ni Papa. Di mo palit Pwede ko. na to na Mo palit ko ng car. Car return. sa man taong ka dong oy. Ate, Wala kinahanglan lagi na habilin. Dili na to na pwede ibaligya kay mo lang na to pag-asa nga kining patam na to nag mga kuan, mga lubi, mga maski sa panina. Ato aram gyapon si na Ate Maria, si Ate Maria, gusto po ni Ate Maria nga ato na ning ikuan. Ato na ning ibaligyan ning yuta. Basta Para ako dili ko. makapahimulos ta. Dili ko gusto nga ibaligyan na to na. Kaya mo na habilin sa atong Si Ate amahan. Maria ba? Basta dili ko. Bahalag. Ay, ano sa mo? Ano sabak kay mo diha? Sa nagalingugog kay ninyo dihahan? Ate, O sa problema ninyo, Dre? yung magsigdudo nga. Okay na daw sa imong ibaligyan na tong yuta? Of course. Usawa din nato ni Dre. Ha? Magpabilin ta, Dre nga. Mo lagyan po na itong kagahapon? Okay naman ate. Why problema kay baligyan nato na mo palinta dito tamamuyo dito sa syudad. Apa natin mo ni habilin sa to niya. Abilin mo naman kang tiniguang kinarahan mo na imong style, oy. Nung sa laig ka, ha? Di ba yun sa Check papa nga? up na ka? Dili na to pwede baligya kay. Dili na lang ta magpuyo. Dili na ta magtukod sa Patay sarili na na si to mga Papa. palay. Patay na si Pader. Kung magminyo mo, kung magkapamilya mo, asa magtukod? Oo, gani. Magrenta mo dito sa ibaligya pisyudad? gani. Ibaligya gani ang yuta. Kay kinahanglan gani ibaligya ang yuta. Kay para ang kwarta atong bahinon. Tulo raman ta kabo. Ate, ang kwarta, dali ra ka ay mawala ka ron. Dali Dali na ra kay ba? gastohon. Di, problema na ang gusto son. Ang ako, ipalit ako kuan. Ipalit ako mansyones dito sa syudad. Usaw na lang.
kinahanglan kay mabaligyan na yun na siya, kuan, kanang, sa panganay mo? Lucille, Lucille. nakalimot ako. Amnesia ka. Hapit. Ate, dili lang ko na ito ibaligya kon. What? Ikaw dong. Kasi plano ni mo dong. Gusto ka. Gusto na ko ibaligyan na lang natin. Ano yung na naman lang kadali sa inyo ha? Gusto mo nga. Awa sa rin. Magbulag-bulag na lang data ninyo? Hastila di ba magbulag-bulag ka na mo style na magbulag-bulag, ha? Hindi ko gusto nga Ako magbulag. ang ate, ako dapat ang masunod. Nakasabot ka o nakasabot ka? Bitawati, ikaw lang masunod. Naduaman man ikaw nalang desisyon so dapat matuman na mo desisyon. Oh, di ba? May pangato kaya namang hurang na si Dodo nakasabot. Please, Dodong. Dong, ikaw dong ha? Pinasikuy-kuyog atong Jason dong. Jason? Katong tagapantukan? Oh, sige na magkuyog. Tiyati, uy. Atik-atik naman to ako, ti. Basta kay baligyan na to ng yuta dong. No, ati. Nagdurugo ba ang puso? Sino siya at bakit ba sinaktan ka? Gayong laging tapat ka sa kanya. Dati-rati may ngiti, nakita ko sa iyong lahi. Ba't ngayon'y nababalot na ng sakit? At tila ba ayaw mong umimik? Wadyo ko'y mabuhat mangkulas. Na majority man lagi nga. Saka kung magulang o katong kinamanghuran. Nabaligya gyud ang among yuta. Og dinhi. Di ko sinasabi ako'y naiiba. Basta't ang pag-ibig ko ay di katulad ng Sel! Ate! Marika! Saman. Marika! Niya karon, napangitaan naman dyan ninyong baya ang yuta. Ah. Sa may plano ninyo. Asa mga to? Sabi mo rin yan. Plano mag-doctor good, mamili na masabtan. O, Lucille. Ikaw na bahala dre pamalit daan og kalabo nga herbal coffee original o kalabo nga herbal coffee nga with maca, ha? Pag-abot ni Dodo? Kuan, dili. Pizza. Pag-abot sa to ang buyer, istoryahin na lang, paim na lang kape ni siya. Maabot to siya karon kinapa ko yung lakaw Lucille. Oh, sige ate. Ay, Ako na paabutan bahala. na rin si Mr. Chu. Mr. Chu? So, inchik na yung nakapalit ni? Ah, Inchik na yung nakapalit din sa ating yuta? dili in check. Chu lang, Kuan maguna siya, chuba-chucho maguna siya. Oh, sige ate. Ako na yung palit og kuan. Kalabong sige. with maka ha. Palitin na lang daan, ha? Sige ate. Sige na. Wala na gid ni yuta. Pangitaan na gid buyer. Yun ako balo kung asa na yung padulungan ni. Daghan oray may kwartapan. Ikaw ba? Ikso na mo, ate. Ikaw ba? Ate Maria. Oo, ako si Lucila, sir. Lucila. Lucila. Ay, ako- ikaw tong buyer, sir? Ako, check ako palit na mo yuta. Unya, sir, unsa may kasabutan ninyo sa kong magulang, sa kong ate? Para sabot-sabot na ako, para paya na kwarta. O sari, lamiw na kape na ako. Ay. O sari, Kadailan, sir. kape ako, inom ha. Akin ni sir, kining kalabo with maka ni siya, sir. Kalabo with maka. Nindot na siya, sir, kay... Nga lami. Lamig kayo. Unya, sir, karon na ni mo ihatag ang kwarta, sir?
ako nakita na ako yuta. Ako gusto lang ko istorya. Ako gusto ko istorya imo. Para ikaw sapot, ha? Kay, Ano ako man, sir, nga? tara ninyo, iksor, sila sukot na. Pero ikaw, dili ka sukot na bili kay yuta. Ako mismo kapalit na yuta. Pero ako gusto istorya mo, ha? Ano ako man, sir, nga? Nasabutan naman po na. Ako Maski pag dili ko musugot istorya. nga, dili na ko ibaligyapan na ako maigsoon. Wala ko'y mabuhat. Ako, pagka ako hatag na yung kwarta, kamo pirma, kamo tuloy sona. Pirma na mo ako na inyo baligyak, inyo yutas ako. Sige, Okay. sir, wala na problema na. Okay naman po siguro sa kuha nga. Ibaligya. Wala na ko'y mabuhat. Alis, ikaw minyo ako. Minyo? Wala Nausagot- chok-chok lang. Ang sagot taon ka. Ikaw tilap lang tilap ako lapa-lapa. Yapag kang iguanga ka? Chok lang, chok lang. Ako atik Tanaw lang. ba ni mo, ha? Ako atik lang. Basta ikaw, ha? Ako sabot tukpa. Ako dala ko papel na rin, ha? Para ako palit inyo yuta. O sige na, layas na dito. Bastos ba ni mo? Ikaw lami, ikaw minyo ako, ikaw tuyok, imo mata. Tuyok ng mata ni mo. Sumbagon ta ka mo. Tuyok ng kalimutaw ni mo. Lami ang baka, ha? Kay papay. Bastos po na yung chika ni. Madagmaon ta ka. O di mo. Tay, nakaangkon sa mong yuta. Inchik pagid nga. Ano po na itong tigwa nga to eh? Maniyakisun. Ba't na lang yun? Ugma na lang yun, ma. Ugma na lang yun, may tama din eh. Kung di na naman katamakter sa among yuta. Og niya dongdongon. Nibalik yun ang bayer nga mopalit sa mong yuta. Og dala ang kwarta nga ayang ibayad sa among siya yung gipalit ni yuta. Gidawat na lang nako. Nga kini mawala na yun sa mua. Apa na siya ka problema? Dako nga problema. Nikalit lang abot ang akong inahan. Nga sa bata pa ko, nibiya sa mua. Og din kami nga ba din sa balay, ay? Basta mo ka sila atog, Dudong? Dong! Dong, abrihi ko! Dong! Ingaw, eh? Saan ka pa sila naglori-laro? Nabunta pa mga sa'yo? Minsan na. Kadali lang ako abrihan. Lucille? Lucille? Ako ni imong mama. Wala na magkakahinomdom na ko, anak? Ako ang imong mama, Lucille. Mama? Times sa. Ikaw akong mama?
Hinoon. Dili ta ka masisi nga dili ko nimo mahinumduman kay di mapaman ka katuig atong gibiyaan ta ka. Pasaylo ako anak. Kay tungod lagi sa atong kawadon. Nasige na mugawa siya mong amahan. Nibiya ko gibiyaan ta mo mga anak. Asa man day mong papa? Nangita ka sa akong papa? Wala na. Wala na mo amahan. Ganun karon pa mga nibalik? Ganun nibalik pa man ka? O sabay tuyo ni mo diri? Patay nang ni mong amahan? Pasaylo ako anak. Pasaylo ako ninyo. Asa man day mong mga ngayon katoy imong ate ay katong bunso na ako. Asa man? Ganun nibalik pa man ka ma. Wala na lang unta ka nibalik. Hindi naman ka na mo kinahanglan. Dako na mi, kaya na naman mong kaugalingon. Hello? Oy, isa ba nagkaubanin mo diha? Maria? Maria ako ni. Maria, ay amor, estomita soy, talong gilamoy. Ay, mura naman ni. Nabayot ni tingog ni si Ay. Maria. Oy, Kitsa, oy. Maria ko ni mong mama. Ali, please, pagaksa ko ninyo mga. Ayaw ko gagsa baga kag aping, baga kag ilong, Anak, gimingaw na kay ko sa inyo, anak. baga kag lagos, baga kag ilay, baga kag kuko, baga kag wait, baga kastaran baga. Ano na ka na tigwaga ka? Pasabot ko nga nung inguna na mo kasukos ako ah. Wa ko'y labot ha? Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako ninyo. mga Paselua, wa kay hinungdan, gibiyamin nimo, kagamay pa namo sa una, gibiyamin nimo, kanagbiga-biga ka. O say, daan mo, dre. O say, gusto nimo, manong naka, dre. Unsa tuyot nimo? O say, tuyot nimo, tigwanga ka. anak. Relax lang. Naara ko diri kay para mo bawi sa ako Mo bawi, kulang usa sa ka ni inyo. tuyo, kanong naka, dre. Ha? O say, tuyot nimo? Tingog! Anak, nabalitaan manggod na ko nga. Mubaligya mo yuta o Ah. kining inahan man ko ninyo. Ako na mangyapong ko'y karapatan kay asawa man ako kaning tagian ning kaning yuta mo man ning kahago. Ug na ako diri adon atong tungaon ang kuan ang halin sa yuta. Wow! Kapag ako ni mag-kiwi, tigwanga ka. Dili man nabagaan. Baga, tignaw. Gawas din. Kila pa, ko ni. Lucel! Tiwas si Lucel. Usa man, magkuhan ka, Lucel? Dili ba? Dili ate. Ha? Tiwas ako, ikitigwanga ka gawas. Che, Anak, gawas din to, ha? pasaylo ako ninyo mga Ayaw, wako kailan mo bagagnaw, man ka dire, kay mga ikagbahin si Yuta. Baga kag-kiwi. Gamay na kung bagayon, Masutay anak, tayo ang dili. suka. Pasaylo ako, anak. Gawas dire. Layas! Layas! Sa aking mga paa, tuwing mumulat aking mga mata, mamasdan ng iyong pagkahimping, ang iyong paghingang kay lambing, at pagkising ay maghawa kamay, yumakap ka tayo'y sumayaw kasabay, ng ritmo kumpas at tindig, ng tugtog dito sa aking bibig. Ako ay ituyan mo, ang bisig mo'y unan ko, dahang-dahang kumakambay habang nakanantay. Masay, mamis! Papalit ako galunggong, te. Kinukuan. Kiling, o sa kilo lang. Ah, kalunggo o galunggong? Galunggong. Dapat may kalunggo dun eh. Ate, isa kilo lang. Pila pang kilo, ani? Ah, kalunggong? 50 lang. Pwede ba doon nga ganin mo 4, 5, 0, 4, 4, 0, 5, Rumble?
bag to kiss. Sige, ano na lang. O, sa kilo lang ko, ate, ha? Pili lamas, pila mo ning lamas. Lamas, tag-piso. Pagdakot, tag-2. Pagdakot, tag-3. Pagdakot, Medyo lang, ani. tag-4. Pagdakot, tag-5. Medyo lang aning ko, ani. Medyo lang, ay. Depende sa kilo at ang timpangon. Miss, nago sige. Lucille, Nay, nagtanaw ni mo, miss. Kitawag ka, miss. Okay lang na. Sige na, miss, ha? Sige na, darang bayad ate, oh. Thank you. Papa, ay balik-balik suki. Salamat po. Lucille. Istoryahin ang tawang ko, Lucille. Lucille, maluoy tawon mo. Okay. Gusto ba ninyo muluhod pa ko sa inyong atubangan para mapasyaylo lang ko ninyo? Dugay na to nga panahon, Lucille. Kalip na lang gusto na to. Mubawi ko, promise. Mubawi ko sa akong mga pagkukulang sa inyong tulo. Sa pa may tuyo ni mo, Dirima. Yun na pa. Saan pa man yung kwarta? Anong mangayo man ka? Para sa asa man na, natigwang naman ka. Lucille, kining kwarta nga akong gipangayo manggod sa inyo, ha? Dili ni para sa akong kaugalingon. Para ni sa inyong manghod. Sa inyong mga manghod. Oh, katong pagbiyan ako, nakakita ko sa kalalaki nga ni mahal sa kog ni Pangga. Ug nagkaanak may upat ka buok. Upat? Lapit yung kamay, no? Punya, basta may labot na mo ng mga anak ni mo? Wala magani kagasto sa mua? Wala magani kakalaga sa mua? May pa na yung mga anak. Pangayon pa ni mo kwarta. Napararo ni mong dili ka na mahatagan, ma. Okay, karapatan. Paningkamot, oy. Kaya lang good ko ninyo, Lucille, good? Tadaw ba ninyo, yun sa dayta mo? Tagay lang good ko, gamay lang good kay para pang gasto sa pag-skula sa inyong mga mangon. Tagay lang good ko, kay baligyan bitaw ninyong yuta, kadakor pa dahil ng halinaw, ay? Dili mo na ninyo mahurot na yun. Anak, maluoy tawon mo. Tiguang na ko, dili na nako kaya nga. Trabaho pa. Unauna mo, ma. Unauna mo kay sakit kay magibuhat sa mo niya. Mukalit lang kag pakita din niya. Ora na mong tuyo. Huwag dili maganigan sinsya nga nagpakita ka na mo. Kwarta lang ba, ma? Kwarta lang ba ang imong giapas? Ilibinin mo. Wala ka nagmahal sa mo, ama. Imong kaugalingon lang, imong ipalabi. Kay tagal ng panahon, awit mo'y naririnig sa tuwing gabi ng Paskong tahimik. Ang nagpapasabik na hintayin ko, dakilang araw na sasapit. Kay tagal ng panahon, sa'yo'y nangungulila sa bawat haplos sa aking mukha, sa tuwing nahihimping. Og niyan tungtungor. Nabaligya gyud ang among yuta. Nahatagan mi. Sa halin sa among yuta. Ang yakap mo sa
ug nagplano mi nga mamuyo sa syudad. Ang akong inahan magsigig balik-balik ngadto sa Mumbai kay gusto jud lagi siya nga mangayog halin. Para lagi daw sa iyang mga anak nga nagtuon pa, nag-eskwela pa. Kung matagan na mo siya kwarta, mubalik na daw siya ngadto sa iyong pamilya. Sakit kayo mangkulas ug lulad na pa. Ganong ingon na naman siya. Wa ba may labi sa iyang mga anak ngayang gibiyaan ngadto? Ingon na ra ba kadali para niya? Ang akong pangayon og tambag sa inyo mga higala kining nagapaminaw karon. Sa programa ilamang kulas og lula na pag. Kung angay ba na ko siya kung angay ba na mo hatagan og halin, ang among inahan. Dinhi na lang taman. Lucien. Inyong nadungog ang kaagi sa ato ang drama special karon mga kabisyo, My Love So Sweet. Sa unsa may mahatag ninyong reaksyon, komento kabahin sa iyahang sitwasyon. Nanibalik lang og nintungang iyang inahan. Dili sa ingon sa kamingaw kundi sa porsyento nga gusto niyang madawatan. Kay hinoon sad sa balaod apil manggid siya, no? Actually siya mo'y adunay mas naay katungod kay siya man ang asawa. Pero nagdumili ang mga anak. Siguro pasakaag kaso sa inahan or musangat og kaso ang iyahang inahan, wag gibawt ni iyahang mga anak. Bisan pa man sa unsang rason nga nagpakita lang iyahang inahan nga karon nahali na ang ilahang yuta. Naagi mas dakong katungod ang inahan, no? Actually siya pagid gani dapat ang mohatag og porsyento sa iyang mga anak, pero sa ngalan manggod nga na it hurts manggod ang mga bata manggod lubaba. Mao nang lain kay gid paminaw nang ingana bisag ako siguro pudsad, no? Gani bisag ako. Wani lang kag mobalik lang ka sa mong kinabuhi nga murag wala ni tabo niya tapos mangayo kay kwarta. What you kind of you? Napad yung kayo mga anak lain. Mangayo po niya silag bahin. What you kind, ha? Buhaton siguro nila na para dayon human. Tagaan na lang siguro nila. Bisa gamay. Kaya ngayon gamay po siya dyan niya mama. Mga piso lang good. Kiting gamay na po kaya anak eh. Gamay na makipangayo, ha? Pero tagaan na lang taon kay lisod man po kayo. Magabahan po tuod mo dyan, no? Sa ngalan nga nasakitan mo pero at least sa inyong kasing-kasing, wala kayo mo ingon tantong bitaw nga nagdumot. O glabaw na sa tanan, pabiling ka po ninyo inyong pagkamakatao o pagka-anak kaniya, bisan napasakitan yung ibiyaan mo, kaya bisa gamay, saon taman good. Diba, kaya kung magkinasuhay, taon tuod mo. Ha? Last option sa imo ang inahan, ang yanan, gigid mo mahatag, ha? Basinyag wala pa noon mo madawat. Tama to si Mike Kiling. Pero i-check muna nato, 'di ba? Kung sa sugod pa lang conjugal bagid na siya ang mismong property nila, 'di ba? O kung naabay huling pabilin or kining pamana ang ilahang amahan diya sa iyaha, 'di ba? O unsa pa ba laing tanaw na nalulubaba? Dapat unta paspasan to ning lagbahin tong kwarta. Niya tapos mingon lang, wala na, nahurot na. Pero mas lain magud paminawon lulubaba kana bitawng mismo inahan nimo mangayo sa imuha unya kabalo kang na kay na ang kwarta sa inyo ha diha.
Nya pakusinsiyahon ka sa mga panginahanglan o gamitan niya sa mismong kwarta. Murag laing kay paminahon ba? Kung ako lang pud sad no. Muhatag na lang siguro tuod ko para mahuman ang storya og di na pud siguro siya magparamdam. Dili lang pud siguro siya magpakita puslan man nga dugay siyang nawala, di ba? Ipadayo na lang kaysa naman karon pa mubalik nga nang mubalik noon ang samad sa kasing-kasing nga dugay ng nahiwa. Ako ay nalungkot. Pero, gusto niyo po kayo, sumbatan pa niyo yung mama sa nga niya. Nga kahimtangan, dugay ng panahon tuod to. Una nga, dawat na lang tanya, nigulang ang pud mo, dala na mo diha. No? Buy-buyan pa niyo muna yung mama niyo, si Kusog Ibalos. O, di na siya madutlan, katiguang na siya. Inyo na lang na. Aslong nga ning kuha niya mo, ning bato na mo niyong kaguling kinabuhi. Nala mo kagulingon yung kwarta, gikay sa yuta sa inyo ang amahan. Magkanya-kanya na lang taon tuod mo. Okay, gusto mang pud baligyagi sa inyo mga iso ng mismong yuta ninyo. Pagpalit dayon mo grill steak kang may kiling. Gani. Gusto mo makapuyo dayon? Gusto mo kondo? Nako, i-message ko, PM is the key. Todo, I wish you my love so sweet. Sige, katulang sa muna siguro gituod, no? And dugang pa sa sunod nga gayon na lang sad gihapon. Tuod man sa mga ubang kanato diha karon nga gusto magpalagsik magpaligon sa ilang kalawasan, mag-Angelic C vitamins para protektado og himsog ang inyong panglawas. Gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog, inom sa Jester Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Kabisyo my loves. Jester Angelic C with sodium ascorbate. Kumang natanyana, no? Para himsog ang kalawasan likay sa mga balatihan. Og labaw niya sa tanan, apila na lang po siya bog tumar. O kaya po plus with mangustin. Herbal food supplement nga ginama sa Jester Marketing, sangkap sa mga niyang herbal. Sama sa kalabo leaves, panyawan, malunggay, sambog, mangustin. Dagan niya ba matuod nga sila na putikdahan o nalibiwan sa numero niyong food supplement sa market. Ang Kalabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Kalabo Plus Herbal Liniment Oil. Ang pinakamayo, ora mismo. Ginama sa Jason Marketing, Ala sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 093097360009. O na tay igong oras, magamping ta always ug sa kanunay padayon ta sa ato ang mga pagpahimsog, mga sabay lakang natong himuon karon, mag-exercise. Mga bisyo my love so sweet kay importante sa kayo magpaugna sa itong mga kusog. Okay, amping-amping ta sa itong mga lakaw o padayon ta sa ito ang pagtuman sa ito ang produkto diri sa Kalabo Plus Herbal Food Supplement. Kabisyo my love so sweet. Amping ta and duyog ta sa pagpaminaw ni ining programang Hoy Ko Todo Kalabo ugma sa amang takna gihapon diri sa itong programa. Og daghang salamat sa mga stasyon nga nakatay up ka nato labi na sa may Big Radio Bayugan City 88.1 Line FM Santo Tomas and Kiss 102.3 Bohol. Thank you so much with Gilbert Tulop, technician on the mix. Amping-amping tayo ninyo kabisyo my love so sweet. Kini ang inyohan DJ Mike Kiling. O kini po ang inyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lulu Bapa. Jester Marketing.